My name is Anne, 22, and a licensed engineer. I don't really remember na the exact things that happened kay dugay na pud siya o ginatry na pud nako nga kalimtan ba. But I'll try to remember some of it, if not all. Few years back, atong third year college pa ko in 2018, I met this group of guys sa school. Actually, same department me kay same ra course. Actually, sad, ako kaila nila kay ahead ni sila sa mo. Like, seniors ra kaayo sila namo. Unya, na classmate ra pod nako sila sa ubang subjects. Kay lagi, back subjects nila. Kaila ako sa ilahang mga noun, pero ako kaila sa ilahang names. So let's just keep them in the names of Gabriel, Jeff, James, Ryan, and Arnold. Daghan pag yun ni sila nga mga magbarkadahay pero kinilang usa. Sa una, third year ko, abi na akong si Jeff ni si Gabriel. Niya, si Gabriel, si Jeff. So here we go. Crush na ako sinong Ryan sa una. Hasta nga nagkauban na yung mininong Jeff sa usa ka laboratory subject na mo, tapos nagka-crush asad ko sa iyahan lang. As in nga super crush yun. O diba, daghan kayo ko crush. Well, that's just but normal. Kilig kaayo ko kanong Jeff as in. Dili siya kagwapuhan pero may appeal. Unya funny kaayo nga pagkalalaki. Magsige kag katawa niya ako yuhum-yuhum rampeg. So bali na notice ko ni ilang grupo actually. It's because may napansin ko sa ilaha dugay na. I've been really noticing it na si Nong Gabriel muragay na gusto sa ako ah. Let's start sa usa ka scene one time sa gawa sa among department. May mga waiting sheds na sa gawa and dira mi gatambay like if we wait for our teachers to arrive. That time, 6 to 9 among schedules, so night class a structural subject. Na ako naglingkod sa bench sa shed while the wifi. Nasa dilahang grupo sa akong tupad. Well, not exactly sa akong tupad, naara sila sa kilid sa shed, pero ang usa sa ilaha, which is si Nong Gabriel, naglingkod po sa bench. Bale, ako sa pikas tumoy, siya sa pikas pod. Siya ra sa iyahang mga barkada ang nagpungko. While gahawat mi ka sir, banha kayo ilahang grupo. I don't know, but sige og ni si Sinong Ryan. By the way, crush gihapon ako ni siya ha, but kanara jung slight crusher jud ba? Nabatian ako nga ning kanta Sinong Ryan og sana ay mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Ninglingi ko kadali nila, unya nakita na ko gasmile si Nong Gabriel ug si Nong Ryan pod nagdisi. Pag-abot ni Sir, sulod na mi. Kapoy ko kaayo, like katugon jud ko kaayo ba, so nagsigi discuss si Sir, nagsigi po kog doko sa akong desk. Naka-jacket pa ko ato since every night class gadala jud kog jacket kay tugnawan lagi ko. Sa likod nako nga row, ang gapong ko is sila nung Jeff and the rest of his group. 19 years old pa ko ani nga time and still oblivious sa mga or sa ilahang mga presents. Ug sila murag naa na sa mga around 24 or 25 years old. Bali mga 5 years ang gap nila sa ako, more or less. Samtang gad ako, nabatian ako nga gimension ni nung Jeff akong name. Siyempre, gikilig ko kay gimension ko sa akong crush. Ana siya nga, lapyo si ano? Namatira ko hasta nga naabot sila sa topic about sa akong edad. Apan to ninong Jeff, bata pa man na. Ikaw, bata pa day ka. Ug nangatawa sila sa likod. Ambot lang ug unsa ba to ilang giistoryahan. Sukad nga giad ko ninong Gabriel sa Facebook, notice nako nga laban sad sa gapang ad nako lately is mga barkada niya. Ang uban engineer na, ang uban di pa. One time, may reporting mi sa lab subject niya pagkaugma na akong turn. Kabalusad ko nga sinong Gabriel mo report pud ugma pero una siya sa ako ah. So since wala ko'y laptop, naka-decide ko nga i-approach siya kay makisaksak lang unta ko after niya mag-report, you know. That time dismissal na, so I stood up and started to come near him. He was sitting in front of together with his friends and girlfriends. Mutumog sa di, samtang gapaduol ko niya, gulpi nagway lang ihang grupo sa kilid. Ana sinong Ryan, uy. Nong, anak ko. Pero wala siya kabati, kay syempre gamay ko kaayog tingog.
Katong nabatian ako ni nung Gabriel nilingi siya sa kuha niya sinong Ryan hingkanta manoon og pinarobot nga pagkanta og hearts beat fast colors and promises. Ay, anak ko. Pwede ba ka ugma? Makisaksak unta akong USB sa imong laptop after nimo kay wa ko'y laptop. Pwede ra? Wa siya katingog. Tutok ra siya sa ako Hasta nga miingon siya nga, dili ako ang laptop ka-chess ka to. O gitulo niya ang iyang barkada pod nga sinang chess ka. Then he said, chess pwede ba daw? Wala siya gisabat ni ng chess ka. Kay baw mong nagunsa sinang chess ka. Super ngisi siya kaayo kanong Gabriel nga murag nanungog. Mao to, ning tando na lang sinong Gabriel nako kay murag wa man siya makuha nga sabat ka ng chess ka. Afterwards, nitalikod ko kay okay naman daw. As in nga pagtalikod na ko, gyud nakaluwas ako ang paglukso-lukso ni nung Gabriel og ang hiwayan or hiyawan sa iyang barkada like, unsa to siya? And that was when I realized nga mao day the first time nga giistorya nako siya. Ever. Months after, sa Facebook nag-shared post si nung Gabriel which says, I am not open to many people. I am usually quiet and I don't really like attention. So if I like you enough to show you the real me, you must be very special, diba? Showbiz kayo? Kaya ako nag-try ko share post po sa Facebook saying, pag nilike mo to, crush mo ko. Post, dala na sa dakop-dakop ba? May pipilangan ng like sa post pero sinong Gabriel ra ang usang nag-heart react. Cheesy. Fast forward. Every year, gahiwat among department og celebration bilang pasalamat sa kada bag-ong board passers namo sa engineering. Ni outside of the school dyan na ang venue permi. Dili lang na ako i-elaborate much basta kay all students sa among department mo attend jud na so it means na ako. Ug naa sad ilang grupo of course. So dugay na jud ko nakamatikod no nga murag may gusto nako sino. Gabriel og lain jud akong feeling sa umaabot nga Thanksgiving ball. So it was held somewhere. That time, I was one of the usherettes nga mugiya sa mga passers ug diin sila moagi padung sa ilang tables. Na ako sa kilid stage nga part, nakapasog tugnaw kaayo dito nga part. I am wearing a simple black dress and my hair is not basta, way nami. Wa pa jud ko'y makeup nga tarong kay syempre pobre. Igora mangilay-ngilay and mang lip tint, ang dress na ko hinulman rasad. After sa among ubra, kay mang settle down naman kay musugod na ang program, naglakat na ko padung sa tumoy sa ballroom where among table is located. Usa mi ka table sa akong mga friendships. Mura kog naglutaw, naglakat kay daghan naman gyud og tawo niya. Nakita pa dyan ako nga ang table beside our table is occupied by nung Gabriel's group. Naagyud tanan niyang grupo sa tupadra na mga table. Like, oh my goodness. Fast forward, sige mi guwa-guwa sa hallway kay nami naman kaayo ang hallway magpicture-picture mi niya balik na pod kay pangasaban mi kay ongoing pang program beya. Usahay maawaw ko magsigitindo kay ang taga-pisak or taga-pikas nga lamisa maglantaw man. Katong manog tapos na ang program, konting chika-churva na lang, ning adto na pud mi sa akong mga friends sa may pool nga part, tubang rin sa entrance door sa ballroom para lang magpa-picture and photoshoot. Mga pila na mo siguro ka picture taking, nakalingi ko sa portahan kung sa diin hingguwa si nung Gabriel. Pero akong mata ni diretso og tutok kanong Jeff nga naa sa likod niya nagunit og phone, unya nagtutok nako. Nakulbaan ko gulpi kay may feeling ko kung unsa ang matabo labi na ningisi si nung Jeff sa kuha. Apan to ni nung Jeff, Ann, pwede mo ka picture? Sabay tudlo niya sa among duha ni nung Gabriel. Lagi gyud tag na ko. And I was like, ako? Kami? Kay bawo naman jud ko nga tinuod jud akong hinala about kanong Gab pero na-shock ra gyapon ko. Nitando ako kanong Jeff.
Ning tupad sinunggab nako pero wa ko naglingi sa iya ha. Gipicturean mi ni nung Jeff ug sa kadali sa nahitabo, nakita na lang nako ilang ubang mga barkada sa puntahan nga nagngisi. Pagkakita ni ng Cheska sa mua, ning syagit siya og ni-intra og picture. Wa ko kay baw ug unsa ba toy itsura nako didto. Humanog picture nako, hingtalikod ko dayon kay nauwawsat ko sa ilaha. Na ako'y nabatian na nawag pa pero wala ko ning lingi. Ulaw na kay ayog yun. Human na tong nahitabo sa ball, bulgar na kayo magpabatyag ang mga barkada ni nung Gabriel. Inigagi na ako sinong Jeff, sige kanta. Nya, magngirit murag mga, murag mga amaw. February na sad, fast forward, nagpost si nung Gabriel sa Facebook og bisag unsaon nimog tuon og di jud ka kahibaw, di jud nimo makuha ang answer. Ikaw na lang abiga akong sulbon. Curious ko so gibasa nako ang mga comments sa iyang mga barkada. Arnold, pabati-bati na sad kay duol ng Valentine's. Si George, Gabriel, chati na para mahuman na. Nathan, ha. I-mention na to usa-usa ang letra sa pangan niya ang maulahi mo i-mention sa full name. At George, at Arnold, at Ryan, ha. At James, at Jeff, intra mo dire. Nathan, suguran ako ha? At A, Gabriel, Nathan, lain rajud basta mga demonyo imong barkada oy. George, N. Arnold, N. Gabriel, ay di puga, pagtarong mo dira ba? Jeff, ayaw ba ko ninyo pagpaintrahi ani ba? Ginademonyo ko ninyo E. A-N-N-E. After sa comment din ng Jeff, dili na nako makita ang post. Siguro gidelete din ng Gabriel. Pagkagabi, ana, of course, ana po'y night class. Na ako sa likod tupad sa akong best friend nga si Arya. Sige miyog tabi, asta nga nakita na ako nga ning tupad sa ko sinong Emerson. Barkada sa nininong Gabriel. Not exactly tupad because nagbilin siya og vacant chair between us. Hasta nga gitawag niya sinong Gabriel nga naglingkod sa front row. Apan to ninong Emerson, Gab, dali diri ba o? Sus, pigaw. Naglingo-lingo sinong Gabriel nga murag naglungo or nauwaw sa gihimo ninong Emerson. That night, kalit siya nag-chat na ako, nangayo og pasensya sa mga ginahimo daw sa iyang mga barkada. Ana ra ko nga, no problem, and there he confessed to me. He confessed to me nga gusto daw ko niya dugay na. I don't know how kay wajud ko ani kailaan niya kung wala na ko sila na classmates sa iyang barkada. He said that he will wait and that dili daw siya magsabad-sabad sa akong studies and that I inspire him so much. Maybe because he knows I have no time for relationships. I have never entertained anyone, meaning wala pa jud ko nagkauyab. I am a struggling working student with so much dreams for my family. Wala ko'y gisabat niya because I don't know what to say. I don't know what to respond. I don't know kung gi-assume ba niya nga may chance siya nako or okay ra ba nako, but I'm still casual with him. Only that, dili na ko kaya nga ginasturya siya sa personal kay mauwaw na ko sa iya lately. Valentine's Day. Gusto gyud kayo na ko mo absent that day because kana laging advance ka kayo mag-isip kay feeling na ko na po'y mahitabo. Kaso I had no choice cause report na ko anang adlaw sa usa ka subject na mo. Dakong pasalamat na ko kay absence nung Gabriel. Sorry Lord. The day after Valentine's, na ako sa dorm naka-uniform, gikan pa og school, niya hapon pa man ang next class, so nagpa-dorm mo sa ako. Ambot nga nung ni-online pa man ko, nag-chat man nun sinong Gabriel na ko. Matay na. Advanced mag-isip alert na po na akong brain. Apan to ninong Gab. And, diin man ka. Shoot, matay na jud ni. Ako, naakalula nung somewhere. Anak ko niya na ako sa lugar kung diin nag-work si Lola as housemaid. Anak siya, diin bitaw ka? Mag-ura gid na ka na Paulino. Na uy, bahala jud ka dira. Mura jud ko buang ani nga time guys, nagligid-ligid ko sa akong deck kay feeling nako may ihatag jud ni siya niya.
Di ko gusto mo atubang niya. Anak ko nga, naalagi ko ilalola. Sige na gunan. Naara ko ihatag ni mo kadali ra. Wala katra ko dayon. Please, Ann. Gahapon pa unta ni kaso may duty ko. Kaingon lagi ko, oh my God, maniyo eh. Ang ending, nanugid ko sa tinuod. Ana siya sa may bangga lang daw siya sa door maghuwat. Fast forward, pag-abot na ko dito, wawa hinuon. Gihatag niya sa kuwang nakaputos nga something, tapos may carton ba to? Nalimot na ko. Ana siya, belated Valentine's Day daw. Nagpasalamat ko og ning talikod dayon turatoy og lakaway, lingi-lingi niya. Bahala siya din ha. Eventually, I can see that he's trying to be vocal and showy na. I mean, ginatry niya nga manghagad sa kuwa og like maniud to or kaon-kaon. Kaso, wa man dyan ako siya gitagaan og chance. Dili ko ganahan. I don't know why. Ambot maawaw ko sa iya as in. Fast forward in 2019. Kana bang daghan tag-arte mag-emote-emote usahay hasta mga mag-deactivate sa social media? You know, unya kana pud bang mga tao nga wa ka sabot og unsay meaning sa deactivation? Abi nila og i-block nimo sila kay di daw sila ka-reply. O di ba? Bot-buot sad. So mao to nag-activate ko liwaton niya days later naka-receive ko og chat kanong Gabriel. Natinga ko sa iya message kay sa nikalit ra gyud siya. As far as I remember, ana siya sa chat na Ann, pasensya good og nasabadan ka sa kuha. Sorry, di man ako intensyon nga manabad nimo. Dili na lang ko mag-attempt. Sige, i-block na lang ko. Sorry, gid. Like, ha? Wa man ako siya gi-block. Ug wala man po ko'y giingon nga ingon ana sa iya ha. So kay dili ko ang tipo nga mag-follow up question chuchu, wala ko siya gi-replyan. Nagpadayon ko sa akong life routine everyday og iyang barkada, maura man pud gihapon. Daghan siya kaayog hugot posts dayon sa FB sukad adto. Wala man jud mi anay nagsapakanay sa una no, pero samot na gidron nga magsugatay mi muduko ra siya. Wala ra pud na ako gihuna-huna, bahala siya diha. Dili siya mo attempt nga manguyab or muhuwat? I really do not know. Months passed by, galakat ko pa dong sa school. Unya, gulpin ako nakita ila grupo nga galakat pud pasulod school, pero gaon na sila sa kuha. Mayo lang kay wala ko nila nakitaan. Naginahinay ko sa akong lakat o gihuwat nga medyo mulayo-layo sila sa kuha. Pag-abot na ako sa room, naadyo sila naglingkod dapit sa portahan. Nga as in, tapok jud kaayo ba nga mura silang nag-obstruct sa agianan. Hipos kaayo sila pagsulod nako. Unya, nabungkag jud ilang pagtapok kay moagi man ko kay nag-ali lagi sila sa door. Pag-agi nako, gangad sa ko sinong Gabriel. Unya, sinong Jeff, nagkanta-kanta na pud og kanang hinay ra. Wala ko gi-mind, diretso ko sa kong usual pwesto during structural subject mo. Tapad mi ni Ella. Best friend sad nako og super yuhom si Ella sa iyang lingkuranan. Ambot na unsa siya. Anyways, naami sa right side nga part sa room ni Ella. Sa moang row, tulo ra ka chairs. Ang naa dira og duha ra sad mi permi ang gapungko dira every night. So vacant chair na ang naa sa pinaka-last. Na-notice na ako ang familiar nga sling bag sa vacant chair pero walay nagsulod sa akong utok nga meaning. Paglingkod na ako, sige og ngisi si Ella. Ana si Ella, Ann, kahibaw kag unsa na asa akong huna-huna ron. Nung sa ni siya, uy, ana na lang ko. Unsa man? Yung katawa man noon siya kusog niya, naglingo-lingoan na siya, wala, uy. Sige siya tutok sa bangko nga naa sa akong tupad, katong vacant chair. Hasta nga na ako'y nabatyagan nga ning agi sa akong likod og nihingingon og, excuse me. Sa kilid sa akong mata, nakita na ako sinong Gabriel, nilingkod sa vacant chair sa akong tupad. Wala lagi ko lihok-lihok sa bangko. Wala na ko siya gilingi og nagtutok ra ko sa front. Si Ella sad gatutok ra pud sa unahan, pero kitaon kayo iyang gising nga mura siya kakataw-unon. Niana si Sir, unya, ipasa na ang mga assignments. Gikuha na ko ang yan, wa Japon ko lingi-lingi kanong Gabriel, pero masense na ko nga murag kaduulon siya sa iyang, or katunulon siya sa iyang papel.
Hasta nga nabatyagan ako nga nitindog si nung Gabriel ug gikuha niya iyang bag ug hingbalik siya sa likod kung diin sila galingkod sa iyang mga friends. Gisundan ako siya glantaw, naglingo-lingo siya sa iyang ulo. Nabatian pa nako si nung Ryan ning katawa ug miingon nga, "Uy, di niya kaya." Gi-question di ay ko one time sa akong best friend nga si Arya kung anong dili ko kanong Gabriel. Actually, I don't know. Wala ko kahibaw. Hasta nga niingon si Arya nga sa bagay, uy, torpe siya kaayo, kuwang na lang patiran ug di katawa siya todo. Sa tinuod lang, boto si Arya kanong Gabriel. Tungod sa iyang good personality, ug matud pa niya usahay na lang kakakita og tarong nga lalaki nga sama ni Gabriel. Fun fact lang no, actually ideal man man gyud nako ang kanang mga maguwang pa sa ko og mga 3 to 4 years, basta older. Sa kaso ni nung Gabriel, I don't know ambot. Bali si nung Gabriel, buutan klase nga lalaki, hipuson, moreno, taas og pilok, tangos og ilong, pero sad to say lang dili mi parehas og nabatyagan. Last few months of 2020 pa dong 2021 na. Kapanyapon ko sa dorm, unya, kalit man nagpapa pang shot head ni nung Jeff. Grabe kaayo akong heartbeat. Hasta nga nabasahan ako i-hot shot. Remember, crush na ako si nung Jeff? And pwede ka pa ngayon favor. Unsa man, anak ko. Pwede ni mo mag-greet si Master Gabriel, birthday abi niya runaan. Post lang unta, og okay ra nimo pwede ra? Kay ba mo ng feeling guys nga lipay ka nga nag-chat imong crush, pero permi ka ma-disappoint? Crush jud kaayon ako si nung Jeff that time. So what happened is nag-post ko sa timeline na lang ni nung Gabriel og happy birthday nung sugo ko ni nung Jeff. O diba, wala jud ko'y buot. Nag-chat si nung Jeff ana siya nga nung gisugpunan pag daw nako na booking na noon siya. So as usual, daghan nag-react nga mga barkada niya. Happy na, birthday pa. Pwede na ka mamatay, Gabriel, haha. Mura mag napilitan, haha. Ug maura na guys. Karon 2022 na. Diri ra ko basta. Salamat sa pagbasa. Engineer Ann.